Mibahad si Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga iyang ibutyag kung unsay gibuhat ni kanhi DILG Secretary Mar Roxas sa Leyte atul sa bagyong Yolanda kung mapamatud-an nga binayra ni Roxas ang nagpailang journalist nga si Philip Lustre nga mao'y misuwat nga adunay cancer si Duterte. Gibaharan sa mayor si Roxas nga magmahay kini kung iyang mahibaw-an nga gibayra ni Roxas si Lustre nga misuwat batok sa mayor. Matod sa mayor nga dili siya ang adunay throat cancer kundi ang iyang ex-wife nga si Elizabeth Zimmerman nga inahan ni Sara Duterte. Gibutyag sa mayor nga aduna siya'y sakit apan wala ni niya gitago ug dili usab kini cancer kundi Barry disease nga nakuha niya sa pag-inom sa ilim ng makahubog ug Berger disease nga nakuha sa nicotine sa sigarilyo. Ngon si Duterte nga walay kalabutan ang cancer sa iyang desisyon nga dili modagan pagka-presidente sa nasod.